64 ka mga quarantine violators na sikop sa Talisay City Police Station sa gipahigayong Uplan Limpyo Talisay. Si Chona Carion sa report. Nagtambayayong ang Talisay City Police kasundaluhan umasakop sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagpahigayon sa Synchronized Enhanced Managing Police Operations Consempo kagahapon. Ang mga nasikop wa nakasulob og face mask ug way quarantine pass, samtang 30 ka mga menor de edad ang nakalapas usab sa curfew ordinance. Mibahad ang Talisay City Police Station nga dakpon gyud ang mga tawo nga naka-violate sa health protocol sama sa wa pagsulob og face mask o baka face shield. We will not just let you clean the street. We will really charge you if you choose to violate quarantine protocols. Ang quarantine violators gitanggong sa Barangay Tapul Custodial Facility, samtang ang mga minor de edad gitugyan ngadto sa Department of Social Welfare and Development. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.